Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigatyo aming nga sangapada pawagayam. Manibod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, City Lobot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manan nga sumang bahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam nyo ni Manong yu Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga oras. Kumusta kayo mga ka-Nemers? Please share this program. Share. Kan padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Isagani. Hindi ni Rugi ti pagkasalitaan? Iti taaw nga nagsagaba ni Isagani. Iti ka di mataaw ti pagkasarakan na itiragsak na may. Padaanan nyo dito ng pagkasalitaan papagayam eh. May samanan nga napinda sa pagkasalitaan. Sagudahin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, ni paghayam tayong Isagani. Dear Manong Nemi, kadag iti mangalap Manong Nemi iti taaw, ti pagkapuan, ti pagbiyagan da. Gabong harun ti isot pa pagsapulan da. Ti mapanagkalap. Ti taaw Manong Nemi iti isot ti pagnaan de kiti barko, bangka. Kanda dumapay. Ngaglasat iti taaw para iti transportasyon. Ti taaw, ti baybay. Kadim parso ni Apo Diyos para kadatay amin. Nga mapay nga tama nung naming nga adu digideg sagaba gapo iti baybay wano taaw. Kahit kumet nga iburay iti pagkasalita ak manong nemi sut kapuna nga nakapagsurat ak, tabarbarin kunak no damat may batik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biag. Kastoy man nga rod manong nemi nga rugyak dahito yung pagkasalitahan. Agnaed kami iti igid ti baybay manong nemi, panagkalap ti pagsapulan ni tatang. Kastamten siyempre di kiti karuba mi. Siyak lang ti anak datatang kininanang. Buhain manong nemi ti makadakes. Gapu iti taaw no baybay. Napukaw ko di kiti naganak kanya. May sagsagana idin manong nemi ti dandenin panagraduar ko iti elementarya. Adak iti eskwela, iti umay, ti may nga ikit ko nga mangipadamag. Nga datatang kininanang manong nemi kit intarayda iti ospital. Dinamang ko nga rod, nun apay kanan anuda. Anti, nagpakada, datatang kininanang itay bigat kanyak, mapanda dya taaw, mapanda dya baybay, mapanda agala iti kapo, mapanda agsigay, mapanda agkaalap. Kasano nga, na-hospital da ako na ayo, anti. Sigun ka ni anti manong nemi, nayawid da kanu palayang tibagida.
sa da nagpaarayat ken intaray da ida iti ospital. Tasigon kini anti manunemi kat nasabidungan kano datatang kininanang. Ada kano na si dada nga adda red tide na wano koret manunemi. Nagdardarasak nga ron manunemi na ngalat tricycle nga nangitulod kanyak ti ospital. Anat maaramidan manunemi kan marikna ti ubing nga kaskanyak ngagtawan ti sa ngapulo ket duwa. Nga dadako ni ti ospital manunemi nagdabag nga dagos no sa dinut ayan kadanyan tinapasamak kadag iti insereg da nga nakorot. Impatuldudan kanyak manunemi. Ti duwa nga nagabay nga nakaidda iti stretcher nga nakumutanen iti puraw nga ules. Apauni meten nga pasamak manong nemi. Sinaggaysak manong nemi ngayon lokais dagiti puraw nga ules. Ket siyempre, dito'y kung nga matangan nga mismo manong nemi ngagkidkideman datatang kininanang. Pinagsinublat ko ida ginarakop nga dinungdung awan. Ngawan ti sabali nga ulit-ulitek nga saludsod manong nemi no saan nga. Nanang, api nga pinanawan dakmenten kasano agpaita. Nagulang-ulangak nga nagan-anug-ug manon nemi. Kat dagiti tao itilawlaw ko siyak ti buy-buyaen da. Nalidaymet manong nemi ti rupa da. Tas siyempre mariknada mat siguro ti marikriknak piman. Naggadan nga napukaw ko datatang kininanang kat sisyak laing nga anak da. Naggraduarak pa ilangin ti elementarya manon nemi ubingak unay, nalupuyak unay, nga mamanawan manon nemi. Awanin ti silaw ko, awanin ti adigi. Awanin ti amak, awanin ni nanang ko. Imbaglakid din manong nemi dadari iti kakabagyan mi matlaeng. Ngisudan ti nga si kaso. Iti panakaimansayagan apanagabay, di kiti naganak kaniak manong nemi. Iti basit nga balay mi, iti mismo nga igit ti baybay. Nagabay dagiti lungon manong nemi ka nga ngailaeng nga lungon. Nga iti baet da, adda akmet, iti tenga dagiti lungon manong nemi nakatugaw. Nga pagsinsindong blatek nga tamdagan, tigas lamat maturog laeng nga ina kenamak. Nga kaslawan pulos manong nemi di pa nagsarday, di pulos maibus dagiti luwak nga agaderesay. Dagiti luwak nga garubos man. No adda umay, tumandag, nakabagyan mi manong nemi. Irapindak met manong nemi habagbagaan. Nga, aprusan ti buok ko. Pikpiken ti abagat. Ako nada. Kastala ti biyag. Gani. Dito siguro atin, naikari. Nga pagtungpalan ng ti biyag, datatang kininanang mo. Awan ti magdanagam, taado kami mat nga karobam ken kamagyam. Sang ka nga tamat amubuteng tungag ka. Agnaed, amay maysan ito'y balayo. Dimteng ti kaaldawan ti graduation ko manon nemi nga sa anak anapnapan. Gabot na dyak kayat apanawan manon nemi. Tanyat serbina nga awatek ti diplomak edideta para graduar ko ti elementarya. Awamat ti mangabay kanya. Gabot na nakaeddan nga matmaturogan ngagnanayon ti kiti naganak kanya. Apen ngamin nga natayda. Apen ngamin nga sanda nakita nga DJ. Ciel, uno kapo. Uno anyaman ti kinandagat at red tide na, uno koret na.
Manong Nemi. Kasta ngamin teraramidan da tatang kininanang no panagkalap. Mapanday ti agsapa, sumalog da ti agsapa, agkuykuyog da ng agasawa. Agsigay da manong Nemi ket nung asta nga matyanan ti kadilyan, agala da kadagiti kapu, kanda dumapay nga maal, kaya mabalinda nga ilako manong Nemi anayon, ti ikan nga makalapan da. Nalaeng ni nanang manong Nemi nga agala ti kapu, eksperto na. Hindi, tanga-tamat din manong Nemi. Gabuti red tide. Nakakaanda manong Nemi iti koret at koret na. Sabidong manong Nemi. Nga dahil tamat din tinamin pinsan nga nakatayanda. Imbag na nayawid na pa iti bagida. Nga da nang itaray kada ko ada ti ospital ngam naladawan ti amin. Napakaruan da manong Nemi. Di maiduli ng tibang kahit datatan kaninanang impapas kumanin naganong nagsangsangit, nagdungaw manong Nemi. Kat may salata manong Nemi, ti saludsud ko. Tatang nanang apeng nga pinanawan da, kasano pa ita ti biyag ko. Da uncle si mo, kani Auntie Lukring, manong Nemi ti kasitgan, nga kabagyan mi. Ken iso ti karubak manong Nemi. Iso da ti kang kangrunaan nga nangan andingay kanyak, kastameten kani Cousin Jerry, nga padakmet manong Nemi, no ubing. Arara, awanan tinaskan pa naramidan tayo ti kampusan to. Isagani, agawid tayo. Nagmemesakon sa Jebalay, Uncle. Uri, nagkakaruba tayo man. Mabangin mo, panawan di malayo. O may kanaganaid ka na kami. Adamat di ka kasinsin mo. Ngem, asin nung arteg na iti malayo, no? Umay ka kada kami. Sa kapulo lang akbang. Adak, isot nagbabaitan tayo. Nangabalit, anda kamat babayaan. Kitain na kamat. Amumaten tagdalos, amumaten ti aglaba, amumaten tagluto. Kaya mo ti agbiag na siksika. Kasanong tong araw din ti managbasak ti high school. Dada ti problema. Awamet apulos ti nabati nga kwarta, datatang kininanang. Tanong kasta nga mapandag kalap, ilako da. Dadya kwarta, may gata nga dagos ti bagas, kanda dumapay kasapulan. Sang kasapulan, sang kaapo yan ang unada. Adamat pa'y nabati ka na tayo abuloy. Kaya doon maibos di abuloy ang kel. Anong tungar ti osarek? Di siya kanti mangikalap iti sigay. Di tatang mo. Agsigay ka, agpana ka, inggamat agala ti shells. Agbiag ka anak, babae ni ti baybay. Iti tao. Nalaing kamat talagang kalap. Ako mo'y kuyog kamit kada tatang mo no ko nung kayag kalap. Awang klase yung kateng, kamat sumursurot kamat kanakuan. Iti panagmaymay sakon, iti kalapaw manong Nemi. Tapos matenan, iti nakurabay, nga mangalap, babasit lang lagi di balbalay da. Iso nga nukas na ngagbagyo, alis ito nga marakrak, uno may tayam. Kaya nga pag may manak manong Nemi. Ang dakit ko nagtibalay nga kitahig taglawlaw. Iti unay. Sala tamat manong Nemi maliklikan. Ang agsangitak. Apay agas ko yung nagmanakan di biyag kon. Apay nga pinanawan na kong datatang gininanan. Umanayin manong Nemi akit kita kabuy-buyaen. Dagiti ladawan datatang kininanang anay bisti. Iti ding apan nakasalas ti kalapaw. Rumeng unay ngagkuti at manong Nemi. Kinitag ti bagbagasan, basiden tinagyan. Nagluto ako ti may nga bigat. Pamigat ko. Anat mabaling ko ang sidahin. Napanak matang manong Nemi iti noodles. Sa aknapan limiak iti bulong ti barunggay. Manong Nemi.
noodles nga inikak iti marunggay. Pinagkaldok ng anak. Manong Nemi, insaganak dagiti sigay. Mapanak ang kalap. Nagitanak ni Uncle. Ay, painggan sa agad ang kalap barok. Uncle, kaya mat lang. Kayak kas kunayo, nakasusurwak man. Imbagat adatawid mo nga bangka di motor, nga ditres. So na lang tahan unay makadayo Uncle, ditres laing eh. Naging kalaing ka nagit asidig na puro. Ano kita, no, danto kuwarta mo na kita gumatang kanto nilipig natartaray ka nagtakil nga bangka di motor. Dagiti di Jess, uno di sais. Uno saan ka tuladan dagiti bangka dita nga double engine. Nga makadanon ka sa madadayo pa nga isla. Tapno di ka sa tagat, adadumat at makalapam. Nalaing kamat nga kipakat iti sigay. Amumat nagbalakbak. Nalaing kamat nga pana. Unangkal, inang kalapita. Agan anad ka nga roda. Ang kauna yung matadayo. Amumat ti ugalit ti taaw, ti baybay. No saan mo nga ma-spelling ti garaw na, ay sus baka no, maiwawa ka. Imbaglagi din manong Nemi, ado di kitin susuruhan niya din datang, di tatang no kastanda kami ti baybay wano tao. When? Ada di kiti tiyempo manong Nemi, nga napigsa ti kuryente, agkontra ti angin ken ayos, narikat din diya nga lasaten. When manong Nemi. Amo namat ng itudo manong Nemi, ibaga, no kasano ti tiyempo, at pagilasinan na, no umay ti tribunada, ako na daw no saan. Insalog ko nga rod manong Nemi, di kiti sikay, sumagmanong nga metro nga katidog na nga sikay, kastamatan na, di kita dumang pagkasapulak, nang itugot ako na, tiin na po'y, tadak nga nga namigat, sa akong nanganak matin manong Nemi, ti paglutwak, agkalapak, agpiknik pa kayo, agpiknik akbay nga sisya. Basit lang nga bang manong Nemi, basit man lang ang motor, di tres laeng ti motor. So kinabailan iti ni tatang nga binakit. Ususto lang nga talo, ti mabalin na nga malaon, talo nga tao. Nakadanon nak manong Nemi ti kasitgan nga puro dito no ka ti masansan nga pakagulpian mi manong Nemi no kasta nga agpakat kami ti sigay. Kabisan tok manong Nemi no sa dinot pangrugyak nga pangipakatan ti sigay. Aging ka iti pagpatinggaan na nga maibos ti sigay ko manong Nemi. Kalbasan data nagbalakbakak adatikken nga bautek ti baybay won ti danom tapno pak ko na maabog dagiti ikan agpatingada madungsod at ikat puno sigay siyempre kumpet da adaman to nga dagiti mararanak manong Nemi nga patak matlamang ngalap ay gani tata kakabailan mo lang kasiksika gananat ka mga numayawawa ka hanggang mapapan ka dagiti na ayos nga paset ti baybay. Kayang-kaya, tata. Wala, sige. Ano sa barok? Papanan na nga di ka tumatlang dumakkel kata adadan to nga kaya mong tagkalap. Ento no baro ka, nagaram ka to, kasawa ka to, tapos nakadua mga biyag. Adadan to nga tamayat kanyak. Idin to ta, sa anak mo nga makapag-high school. Damok nga pakat, damok nga sangat, manong Nemi, umis-isamak, ama. Nalalapsat na giti na malaalak manong. Ada balaki, da bugsi, so magmumud lang ang mulmul, ada ang papagot, ada pa'y talakitok, nakempet iti sigay. Ni, ada pa'y laki, patawang na laki. Or medyo marigata naktasisyak manong Nemi kayang-kaya. Ada nga damat 5 kilo manong Nemi, dati damo nga pakat ko. Namitlo ka nagpakat, sakbang si Manglada, kanapan ng luto ni Tisdaeg, tapno mga aldawa kun manong Nemi. Kat no kasta, ngawan ti ubrak, kabayatan manong Nemi, ngororayek, ti pandakatuno, ti duwa, nga mulmul, nga tunuak, nga si Daeg. Salat taman tumaliklikan manong Nemi. Nga garubos man ang tikitiluak.
Siyempre, kaslay di kalmalayan nga na tayo datatan kininan. Sa din nga nagpiknikan da idi. Nga paset tisla. Nga nakakaanan da iti red tide mo kuret. Iti da ito nga tangapuro. Katsyak, jak to kayat, iti galat ti kapu no shells nga kanek. Wanay latang agtunong ak mo sigangak iti ikan. Jak kayat ti may pada kadatatang kininanang nga makurot. Sang kalapan, sang kaapuyan, ako nanda manunemi, pasaremet makatsambaak, makagatakmat ati baro nga pantalon ko, baro nga rubber shoes ko, t-shirt ko. Tanakasta manunemi nga aginanaak kung nagkalap, mapanak mat agudong, mapanak mat jeili. Papanam, isa ganay, hanggang sumalo kita. Sanang ken. Inakmat pumasya rin jeili. Kituan na, ag-relax ka mat. Ingkamat ag-shopping barok. Bakit hanga mo pupuutan di ba naglabas di panawan, isa ganay. Bumarito kan, bumaraw kan taon. Ingkan tumat na nagaram, ag-asawa kan tapos agag may sa. Manong nemi, kasla niya dayok ti bagi kadagiti padak nga barito o nababaro. Wen, ni kasinsin ko manong nemi nga Jerry nga kasadar ko isot agbasbasa di high school, pasari umaynak kasasrita, dangdanggayan nak nakastangag may mesa. Kasin, amom, adanubya kon. Huh? Kaskwela ak. Dapat lang gamot ang gugwapo kamat ng siya. Nagguwapo kamat kasi na. Awang gayam, mabalin tayo mapamakisalaan. Adag pasala ito rabi, umay ka, tayo tantong sala, makisala. Ingatan mo, makano, may serpat mo agbalin tong asawam. Mabali mo matandang asawa. Di ka pinagkugit. O mo, nagigdan tayo di Hamo pinarawanan. Amo pa Intan to, syudan. Syudan apay. Kata, atot magatang sadyay. Makalak kumati magatang ko sa mamano. Basta intan to, isuro kan to. Masabol nga, ag-enjoy ka, no, baro kan to. Sakti makamukin ka. Nawanin sa balik kapul-pulapul ko nga pahadak nga bumarito kan bumaron manong namin saan nga ni Jerry. Naging ka nagraduarin so naman namin ti high school. Kasi, pagbasaham ti college, ijay kamisera, jesulan. Agkaserak to sa jay. Nanatalayan mga kurso. Marine engineering. Kasat kaya datatag kininanang. Aglugan kan to ti Marco. Wala to ang asiman. Sa bagay, oras siya, siman akmaten. Apa, siman ka. Huwin, ag naedak iti baybay, kalkalapag di baybay, di may saka siman. Ana, mabantang di syudad, namamangpay nga bagbakang nga. Bamon. Ano nga, teraramay ng latan. Nung makalagipak, di, muna damasirip ko, di, usos rin latan ni Emma. Muna. No adda pasala manong nemi militan nagmagpakasinsin ko kat mapangka makisala at damat maalop ko ang babae. May sa kadakwada manong nemi ni Vanji. May sa kamat din nga barwa. Ininang naknim si ka. Oo, anata second year college ko. Nagkaskwalahan dahil nagkarduaran elementarya, di mo malagip. Aman nga ron. Hindi pala yung elementarya tayo kita crush ka na. Gani aya. Sa bagay sana ka may kari. Agraduar ka to college. Kabuta duwa pa yung atawan. May isang kanton nga nurse. Palubos ti apo. Sayang kay sa gani. Ora high school kung malag pa nag-graduar mo. Kasano kit na tayo matigil di parents ko. Hindi graduar ko man elementarya. Nagwapo ka. Sigamat. Huwag ka ito pasyaran niyo malayo. Kau agungat na. Ipaharit ta. Saan ko kano palang, dyan kano palang papaaren.
Maguna manong naming nga awang pulos tinaharem ko. Kabayatan ti panagbarok. When? Di kasin Jerry manong nami agbakasyon kasta ka semester break kan summer. So ati gwapo. Katalaga nga maitad da uncle ka ni auntie. Tikastusan na. And siya, nagigamak mo ti kwarta no mapanak ang kalap. Adaigatan ko ti bagas. Si daet. Sabon na paglabak. Kanda dumapay. Biya kaya. Naragragsak ako ma. Awang ko mati problema. No si bibiyag na tatang hininanang, mabalin siguro nga may sakad na nga tama ti banagbasa kiti high school kang gati college. No si bibiyag da, tamay masak nga rod nga anak da. Mana nga rod. Ano ito nga pagtungpalan ti biyag ko, ti kaskanyak, kadagsanggasa. Naggraduaren ni Kasin Jerry, manong name kan nakasakay pa yan iti barko. Yam siyak, awang polos ti asensok manong name, kas iti kaawan ti asenso, iti kalapaw nga nagpanawon kanyak datatan kininanan. Malagdaan lain no kasta nga dumting ti bagyo ket ada paset na nga may palais uno, may tayab. Kung nakarot kanyak ni Uncle Simo, oy, hindi ko mapalang barok nga adan asawam. Dapat na di ka sakit na dakaduam. Tiyag may sama sabon nga dakaduana. di mo amot agaram. O, mati mabaling nga armen, Uncle. Kaya nagadu ka mabalasang dila. Puro dapat ng graduar. No, adamang balasang, basbasa pa lang. No, adamay labalasang, naggraduar mo din. May kariya nga rin kas kanya. Nga elementary graduate lang, Uncle. Isa gani, no adda arapaap mo, masabula tun uyem. Adda mo tarapaap ko, Uncle. At arapaap mo. Umasensyo ti biyag. Dato'y balay mo no kalapaw. Bugbaling kumamat na konkreto. Makuna talaga ang balay. Nga adda ti mano a kwarto. Tapno may sagana ti pamilya. Maadda ti asawa. Napintas, nasaya at nadungo asawa. Di tres nga motor ko, masapol ko mamaten nga dumakkel. Takdakkel ko mamat na bangka ng motor, tapos makadayo ak. Sala ko mga sigay, ti pagkalap ko kan pana, kada tabukol. Kas kadigda duma, ng kalkalap, makadayo da. Mabandag-bantak kadigit tanggigi, susay. Tagatay, atot makalkalapan da. Yung pangalak ko mga harot, Uncle. Igatan ko ka na kita. Dandani pa yun saan nga umanay. Nga kanat, ti paglakwak. Bumasbasit matin, dagiti ikan. Umadadumat dagiti agkalap. Numuna kita gusto sa dapat ti bongbong dagiti aduma. Makadadahil. Nuape giti nga sandang agtiliw kadagiti agbongbongbong. Di mo ko naen. Ngaglaklaki kang harutin nga baro. Makamuni apo Diyos kanya, Uncle. Nasa dinot pagtungpalan ti biyag ko. Tego nada nga dahil na inayurit agasat tunggal maysa. No anya ti gasat ko ti masakbayan. No anya ti paay ni apo Diyos kang gasat ko. Akit agyaman na. Uwan na nga sa pulam at gasat mo. Hamo nga basta urayan. Alang harte aramida kang Kel. Mat nga rin may bagayong aramidek. Dabnusong balag ko ma. Sa bagay. Umbat ka agpaiso. Ipasnag mo, nagkalap dito lang. Tabarbaring hindi pa nagkalap mo. Matsamba am ti ado. Uno saan, tiga adami ti baybay uno tao. Makasarak ka ti. Mangtad kang katiragsak, kan namay. Anak ko mga arti masaraka kiti baybay uno taawan kan. Baka mo na ni Apo Diyos sa kunam. Sige, Angel. Nagkaman na ka na kita pang magmagayo. Ada man tigiti gundahoy manong name napapanag iti ili agkatang kadagiti kasapulak pasarimat nuburang nga nagpapukisak mo pa guwapo akmot
Adamat na kiti mga ibaga kanyang nuka. Oy, isa gani! Nagguwapo ka ita. Kasta kang kanayon, papukis ka. Agbarbas ka. Adamat nuka masabat ko ng babae manong nemi. Uy, isa gani. Bagong gupit ah. Uy na manang. Awi manang. Awang pa asawam sang kadi. Abay, umay na Arven. Ino na ag iti mano sa kapulong sa katawan. Abi di ka gasawa. Sige bye. Next question. Pinakato no armat ng peso dahil dyan. Napagkatahan nga balasa nga. Sa bagay, ganak pa eh. Naging gamat lata ti plano manon nemin jakmat aramiden. Takas lang mabain na kamapan agaram. Sa mesa, api ko mga armat katawmat mariknak ngayat. Jak pa siguro nasarakan tinakailabak mano. Aging ga manong nemi nga iti may sang aldaw. Naragsaka ka nakariing manong nemi. Agsagsagawisiwag, kabayatan nga, aglutluto at pambigat ko. Plano kita, ti mapanagkahalap manong nemi manen. Panasik mamet, iti tultula araramidin nila duma ko na. Agpaguyod ak manong nemi. O rin no, basit labang kat yung logang ko. Siguro akat ada nga tamat mapaguyod ako na mabantakak oray gagangay lang kadakkel lang tanggigi, susay, uno dorado. Insaganak manong nemi ti bantak ko. Kapanak yung matang manong nemi ti pagapan ko. Paguyod ako nada. Habang nagtartaray ti motor di bangka, adamat maguyuguyod nga bantak ko na banit. Kasta tinaramid ko manong nemi naragsakak na si Malog. Ni Uncle Simo. Hey! Sagani! Uncle, apay, mat karga nga sigay dita bangkam. Hanggang mga nagsigay. Panasag di mo pa nagbantak ka kayo, nagpaguyod. Di ako, baka nung makadawi ka, dinakdakil nga ikan ngam data bangkam, baka di ikan ti mangitaray ka nga. Imbas nga di ikan ti guyodem, di ikan ti mangguyod ti bangkam. Barbari nga uncle, no? Awan ti dakkel nga dumawi. Isus apo. No agpaguyod ka, kadagit tanggigi, dorado ka da susay, baro, dakkel abang ka to sa ram. Kaya dakkel motor, napigsang motor. Dakdakkel pa, baka natang bangkam kita, dakdakkel, di maalam. Awan na, iwawa na ka na, di maalam. Mapadawim. Pilik ada di dumawi uncle. So, apo tala masasom. Masaya kaganan at karoon. Manong nemi napuweran nataawon tayan ko. Saan nga daluyon manong nemi iti kalablaban ti bangka di motor ko. No dikat makung ko nga balayon. Damok pa ilayang manong nemi. Ti kasto nga ramidek. Medyo nakadayo Imbag tatanaka linlinak. No kasta manong nemi nga umay ti balayon ngumato apo. Saan tubig lang bomba? No saan ka naruang ti baybay manong nemi baka maulaw. Dinugakon manong nemi nga pauya o yung uno ni batak ti baniit ko. Menor laeng manong nemi ti panagtaray ti bangka di motor ko. Pagamom tada di mawin. Opo. Yes. Pinapikar ko marong nemi ti motor tapos duguyutak ti nadawin na nga ikan. Di mat makataray at nabigpigsaman di ikan. Diyos ko, pepeson sa amin di ko ng angkel nga. Dakdakil ta ikan nga ti bangka nga ususarek. Naging ka manong nemi pinasutsutak. At idug na tinaylon ko manong nemi pinasutsutak. Banugik pa lang. Iti nagsardengan manong nemi ginuyod ko. Nabanugan eh. Siyak matindi mangguyod ka nga. Oh. Gumuyod man rin. Pasutsutak man. Banugik man. Aging nga manong nemi nga nabanugan. Hanan nga lumaban. Edi asadagan manong wow. Nagdakol nga pweso. So sapo, tagigi. Edi asadagan manong nemi
Adan iti batong ti bangka. Inala ko manong nemi iti kanso. Pangsukit ko. Landok. Maguin ko po. No jak mariro na tinaalak manong nemi kita. 15 to 20 kilos, tikadagsan na. Tsamba. Tanggigi pa'y manong nemi kat nanginat presyo tanggigi. Nagkulad pagpagpailaing manong nemi, idi masagpat ko iti bangka. Di magsan ti bangka ko. Indredik manin manong nemi, pumadahoyak pa'y. Ore mga anak ti 5 akakastoy. Kadarakkel na. Talon tinaalak manong nemi di agwanin ti agdawi. Umaldamot kami nen. At oras namin manong nemi nga panagdawi dahil. Nangasardeng ti bangkak manong nemi. Makidangdang gayak kadag iti balayon ngagpangatong ngagpababa. Kaya't kun manong nemi ti agawid ngagpaigid. Manayin ti talo. Dusag to 20 kilos ti maysa. At 60 kilos ko. Manot presyo na per kilo. Maya. Okay. E di baga mo manong name it at nakitak nga. Lumnad tumpaw. Nakatapaw. Isala-sala manong name it walayon nga buti. Buti. Nakumana dyan nga buti. Butilya. Manong name it ginaudak ti bangkak at saan nga nakaandar ti motor. Inasidgak manong nemi ti tatapaw nga butelya. Oo, madanom na. Isumidlagay mo sa nga lumnad, taon danom na eh. Sa napindas mo't manakakalub na sila, adasil ti kalub na. Kan kaslada nalukot nga papel iti uneg manong nemi. Nga ko tinaganda nga papel. Kung mata makita nga kwarta agad. Interesat ko mga alawan. Yung tsaka mo anong name it na nag-interesat na napintas ti botelya. Napintas nga pagyanan ti inartem nga suka. Asili ko na kuma. Inartem nga suka. Masukaan maartem nga sili. Inalak. Nabo. Plastic nga buti, manong. Sumatlagay mo talagang tumpaw. Sakit, nakapinpintas pa naka-serrana. Inikak manong nemi, inikat ko ti kalub na. Inruar ko manong nemi ti papel. Namaga ti papel at hangar na simrit ti danom. Inukrad ko manong nemi. Surat. Aba nga surat? Amok patagbasa Ore English agad. Amok patabasaan manong. Binasak manong. Sus. Linuloko. Kinon ko na. Pinulit-ulit ko nga binasa. Aba ba lang? Kurga. Basahin man. Kunanad to'y, if whoever can take this battle with a message inside it, you are my destiny. Kita sa wanda ito. Sa sinuman, ti makaala, kada ito nga botelya, nga da mensahe na, iti uneg na, you are my destiny. Gracia. Gracia, tinagan, tinagsurat manong. Luko-luko, man. Gracia. If whoever can take this battle with a message inside it, you are my destiny. Aramid tiyon, ubrahan na ito. Manong nemi, nagdapay na ikabilito yung retain address. Gracia de Jesus. Kapal pilyado ni Angie de Jesus. Gracia de Jesus. Ad-address naman ng nemi. Siyudad.
Daga siyudad, hanggang ito kabisera ti probinsya mi, sa baling siyudad. If whoever can take this battle with a message inside it, you are my destiny. Linuloko. Insublik manong name iti papayan ito nagtibote, sa ako indison. Pinadar kong ti motor manong name agawid ako. Sa jayak tubalayan manong name nga mga aldaw. Adot naglakwak manong name sagsagawi siya ka naghawin. Yan, sunalaing taomet siya daag. Taomet basit ng ikan nga naalak. Puro talo nga darakyo man. Nga, gimatang ako na sardinas. Anong tayo pinangal daw kon. Napay nga ron. Malagip ko ti botelya manong name. Insagpat ko. May atapagyanan ti ang asa to. Sili. Maarte nga sili. Dinublyak manin manong name nga binasa ti mensahe nga iti suat. Natataramida ka na ito. Isublik dito nga surat. Ibuson ko. Ti pangibusonak, dito Gracia de Jesus. Iti dito nga address ng pan na. Alisto, ti mangal daw kalpasan na. Nagpailiak. Tenak ibuson dito nga surat. Isublik ka na di aking kukwa. Diyan nagsurat. Gracia de Jesus. Gimata nga nga ti sobre manong name yang nangipanak kada dyan nga surat nga naalak iti uneg ti botelya nga agtaptapaw iti taaw sa kuimpan to Gracia de Jesus sa di address na sa kuimpan from Isagani Tarampi bag di address ko Barangay Tangatan Santa Ana Cagayan. Kalpasan ti duwang alawas manong nemi nadamang pukpukaw kanya adda kiti igit ti baybay manong nemi nga mangsilsirig kadagit ti tabukulak nga badarak kalabagsang di po kawanak na ang kilasi mo sa gani gani gail ala isaruwag mo detan sa kanto may dito kita anta kartero anta surat mo surat oy sino ko matima kalagip kanya kag surat akin Lalalan. Alam nyo lang tananggal. Ya, damat nas ka na pirmaam. Mabait lang nga rod. Isarwag ko lang na tabukulo. Hindi may isarwag ko manong. Sangat ko apong nagdrak ka labagsang. Nagigimasan. Inanak talatan, binitbit ko lang tabukul manong nemin saan kong inikat, tinaalak. Alaik ton sa jibalay ko na. Ikatak ton na kita ng tabukulak. Kartero ko na, surat para kin ka. Sika ni Isagani Tarampi. Oo, sir. Dito surat. Pirmam na basit na to, ya? Registered kami. Nagkapan na ta. Nagkapan na. Gracia de Jesus. Malagib ko ng kel. Kaya baga mga awan so magsusurat ka nga. Asinod na ta Gracia de Jesus. Penpal mo. Kaslas angkel. Angkel. Nakabala mga lakadag ti bagsang. Alahag tamang tagkan to mga rod. Nagtataka na bagsang na kita. Tay pasigang ko to kinantim. Umay takan dolat na padigwanan. Ni angkel met. Dakay tagpadigo. Katsyak taking ko. Ay wala ya. Andi kita sa wine. Nintulatan antim iti agsigang. Umay takan to ikan datalatan sida. Panakasidam. Wanangkel. Linukatak ti surat na nung naimi. Nakaw, puro English. Ngayon maawatak mo't manong naimi. Kunati, surat manong naimi, nga agyamyaman, dito yung agnagan ti grasya. Ta, na alaw ko ti butelya, nga inpatapaw na,
Kat na isubli kang kuha na ti surat. Kat na ibagak itipod nung anagan ka na address ko. Sana kinuna. Mamati ka? Do you believe that you are my destiny? Sana yung magadyamanong namin nga orayan na ka na ti subalit ko. Eh, saan parang subalit ko nga ron? Kadyak ang muting English, elementary graduate ak lang. Ang impadasak mat lahat, ang garamit ka, yung karabaw English. Manong naming ang nangaldawak pa lang yung muna. Kalpasan na, nagaramit ak mat hindi surat ko. Hindi ka karabaw English, pasari Tagalog, hindi ko Ilocano kon. Makamunta no, maawatan na Ilocano, no, Ilocana rito. Diyan ko na kinatidog manong name. Yung bagak lang, kinapudno, agmay-may sa akon, ulila akademang, idagraduarak iti elementarya, nakurot, dagiti naganak kanyak, agdagpatinggak lang iti elementarya, mangalapak lang ang ano mo, nga madaanak mo't itirapaap, asapay ko mat na makasarakak, na makauray at iti babae nga mangipatig kanyak, ngagbaling asawak nga ina, digita anak ko, yung Ilocano ko, makamuditan, pasaksakak lata. Manong name at the PS ti surat. Cellphone number? Shhh. Kasano nga matawagan na, kan matawagak, mateksak, kan ako cellphone ko. Nagtumangkid di dyan. Paglakon ti cellphone, barbara nga tanalaka nga cellphone. Tegagangay lang ang cellphone. Nakatiyambak, iti may isang aldaw nga manong naming na panagkalap. Dito mo tinang, kalikagom kumatin, tikimatang, tikagangay lang ang cellphone. Isa ka ni! Angel, ano dito, sirige makasta, ano na? Cellphone lang, Angel. Ay, ada mo cellphone mo. Dananggen, kaya mo tigumatang, tikagangay lang ang cellphone. Kit mayat, parang tabno. Barban ng cellphone, katato na kita among mababae. Kaya dantumat ng asawa, kat ne. Ewan gayam, agbakasyon ni Jerry, ni kasinsin mo, ada ka nung kaduhan ng asawain na. Kaya siya, gasawa ka tumat ng barok, lumakay kan, bingak pa yan kayo. Manong Nemi, nagpaisuro ak kadetigi batangak, kanak mo. And dahil ko manong Nemi, dito cellphone number ni Gracia. Tadaman tinload cellphone ko. Nagtima. Nagring. Hello? Mama? Naglamuyot nga timek. How's this? Nako. English. Hello, Gracia. This is Iskani. Iskani? Iskani Tarampi? Yeah. Naawat mo, Jay. Sumalit ko di surat mo? Hindi lang kalman nga naawat ko. Ito man lang nakagatang kiti. Cellphone. Among tagsaot Iloko? Ilocana akmat ket. Nagtipon Tagalog kin Ilocano dito lugar mi. Kasta? Noon naman nailanad din surat ko. Sut kinapudno. May sakla na kanumno mo. Elementary graduate. Panagkalap lang. Babayan ti bangka di motor ko nga batit. Di tres la ti motor na. Agnaedak iti kalapaw. Umayak po man siya dita. Ha? Kahit ka makita. Ano ti cellphone mo? Cellphone nga gagangi lang. Awan Facebook account mo? Sorry. Awan pa Facebook na natin cellphone ko. Sulat kayak eh. Sige. Umayak po masya rita. Anya? Ala? Kalapaw lang di ba ni? Sagbay may sa dadantong kaduam.
Eh, awan pa yung girlfriend mo? Diyak pa napadasan din na kinubi ha. Diyak pa napadasan din nag-aaral, mabainak eh. Baka ako mangayat kanyak, baka mamastedak. Sit ko matimayat kanyak ti kastoy. Tapay. At ba na itabagim? Awan. Ngayon din lang kinakurapay ko. Ito yung kinanumok. Gusto lang pagbabainat. Kasi ka, Gracia. Nabaknang kayo? Naman naman ko nabaknang. Nag-graduate kat college? May isang accountant. Ano accountant? Dahil agop opisina ti bangko? Hanak ka maikarikan ka. Saan nga po no, dyan ba kami ti surat ti bensahem? No sa sino man iti makaalaw, kada di botelya nga ada surat, bensahe ti uneg na, you are my destiny. Saan ito mapasamag da ita? Damok idi manong namigat ang angaw ni Gracia, timbagan. Nga mapag-iso manong nami, nga may sanglad ko di bangka di motor ko, iti panagkapuka na panagkalap. Iti kastaon iti taray manong nami, ni Uncle Simu, si Malum. Uy, isa ka ni. Uncle, atot na alam. Kung nakman lang no, emergency ti kay, kastaon iti tarayo ngay may. Saan na damagin nyo lang, atot na alam. Abo, naimas man detang ito no barok. Kanda ta patawan nga laki. Naimas detang nga kill natin sa mo kamatisan na kao, nag-imas ka kilawanan. Nimot uncle, kilawan pa nga rod no lamawan nyo mat. Agad lutumat lang nga si kamat. Katamad lang ada kita madinga ka ba. Lutumat lang, tawagan no may pada ka makurot. Yang kalmat. Ngam talaga nga tayo bagagkan ka. Kumita ka. Ito bagatahanan di kalapaw mo. Kutse? Uwain. Adagor uray kag ka nga nakapinpintas nga babae. Uncle, ang angaw kay sino ko mati umay nakapinpintas nga babae nga de kutse? Sino nga aking kutse ka na dyan, abay ti kalapaw mo. Amo naga na? Gracia. Gracia nga talaga ti simbang baykan ka, isa gani. Ni matangkel. Oo, di ka pala mamadi. Uncle, ay, pudong nga dito magbakay, uwoin. Niso nga nistuam. Kasto nga naka-short, nga nakasando. Una nga, macho ka mat. Una nga, barbagisit ka ta. Paksetak mat pudot, init. Una nga, no, matmatan na katibay sa nga malasang kaslakay ingas mo ni Richard Gomez, hindi kabarbaruna. Naman na, uncle. Gituin. Napugot mo ni Richard Gomez ang gani. Ay sus, apo, naggasat ka marok, no, ag-asawa. Magbaling asawam na dyan, Gracia. Di kutse ka sa nakapinpintas. Wala na, uncle. Alakad din umay kan. Manong naming baga ako na kina-uncle nga isulangan ti mapan mang pakilo. Taada po, paglaklakon mi manong nami iti makalapam mi ditoy. Komprador ko na sa nagan. Manong nami, bimatong akbay lang mi iti baybay. Tapos ni kastakat, may katbigitay darat-darat apasit ti bagik. Kalpasan na, manong nami. Inalakaw na giti gamit ko, ti basket, nagganan ti kardero, binalon ko, katapingkan. Binaklay ko manong nami, bitpit ko ti basket, sa baklay ko na tayo. Gaod. Gaod. Nga da na isabit nga na ubon manong nami. Nga itunok, ken sigangag, ken na tayo patahon nga laki, manong nami nga baga na angkel, nga kilawang minto. Manong nemi sang kakitak ti kotse nga nakaparkin ti abagatan ti kalapaw ko. O mat makita ka tao. Simrekak manong nemi ti kalapaw, linuktak. Nakakandado mata, damat kakandado na, ore kalapaw lang. Sak simrek,
diretso kiti kusina, iti bansag. Slaw na nyaman naman ang nemi. Hindi nastuak, tinapad iti bubun. Magsakduak, siyempre kag iti banyo kasi ti bubun mano. Dito nagbulnasak, nagdigosak. At puro si tuwalya, barabad ko ti tuwalya ti bagik. Siyempre kag ti alapao, nagsukatak man ang nemi. Medyo pinusitsitak mo ti bagik ka. Tadamat bangbanglok, ginatang ko. Gurka, anap iti masapol. Ay, agtot brasak, kababayin, baka no. Nabagsit sangaw ko, magsango ako tinapinta sa balasan, ako na ni ang... Iti nakasagana ako manong nemi rimwarak kinasadgak ti kotse. Magamo manong nemi. Ininot nga nagpapababa ti sarming ti kotse ti sango. Ininot mo't manong nemi nga mamirimirak ti... Wow! Nagpintas ang nagpudaw nga babae. Hi! Hello! Siyak ni Gracia. Siyak ba't ni Sagani? Dinoktan ng tiri daw ti kotse manong name sa dimsag. Nakaw! Nagpudawan nga lupo. Naka-short man ang name. Naka-t-shirt, hindi ko nagpinsa kitaan, di sukog ti pamakina. Wow, may isang artista. Umis-isam nga mangikita kaniya, kadagparparang lagi tinapudaw ka ng ornos ng ngipin na. Nagbihag na iti matana. Wow na wow. Gracia, imbay pa sumgayam ti kunam. Di na ka di pastrigen? May karikari ka di gano'n ti kalapaw. Sa bagay, na ornos ka na dalusmet. Adamat tugaw. Ora ta nakalukat ka di tawa. So, managkangarap, dumanon ka. Yan sagbay nga si Murot kanyak manong nemi liloktan na ti likod ti kotse, compartment. Mabaling nga ti nga tulungan na. Ano na kita? Grocery items. Kan dadumapay. Barbari mo batangak ti size ti pantalon mo, t-shirt. Canada pa shoes, sapatos. Alam naman akong tulungan. Tinulungak manong nemi. Nakado. Sos. Nakadado na gito eh. Napaot na kita. Ore makabulan. Among ibus. Siyempre kami manong nemi. Nagtugaw ka? Ita akala makastrip ti kasto nga balay ah. Siguro ti balayo, dakil sa palasyo. Medyo. Kasalasan ko pala patyan. Nga talaga yung paibesom. Uwing gayam, masangwanan ti. Rabi. Ala, hamot nga rin mabaling nga umiyang ka dito eh. Nag-check-in na ki Jaylee. Ada hotel iti ili o sangani. Nag-check-in na sadyay. Sadya to ha, ang subli. Nga mang palamas ti Rabi. Nga mabalin ti makipang Rabi dito eh. Sure, mas talaga di. Ipapabalay mo, agluto ak labiit. Kaya nagsigak, nagtuno ak ti ikan. Sa makilaw da jay patawad nga laki. Nga nakalapak. Sige. Ngam na pang kuinaiban ni Auntie manong nemi. Hindi. Abay. Mahamad akong tulungan. Ida kayo man lang ito magluton. Matunom man sigang. Kaya ay, siya kung di makamumang templang, mga perpede, patawan nga laki ang kilawan na. Tay kanak to. Umananggal, sige. Unagayam, nadagayam, naglakwam iti nakalapam. Awan surok, awan kurang na. Angkel, ana, napintas ang kani. Nagpintas ang kel. Po na yun maasawak ti kasi kapintas na. Po, naiswerte, bali sa gani. Kinasasaritak, manong nemi ni Gracia kabayatan nga aglutluto ni Auntie.
Awang gayam ti, hindi bak mo iti surat mo. Na talagang may mesa ka dito eh. Sabi, hindi mo ito ulit agbasa. Makaradora ka ti high school. Saan to ang college. Pangalak ko makarad ti pagbasa. Kabailam dahi ta, nakayat mo. Grasya. Amo ti kinatawag kam si kangay. Ano, nakapampanutam nga nangharamit ti mensahe. Sama ang kabil ti botelya. Sama ang paanod. Kitam kadlang ti kadayot na danon na niya. Ti amok kung dumanon iti abroad. Hindi ti madgahayam amyanan ti mayan na. Kasi ano pa nakaalam? Madamat pa nagbantak ko tikan. Andak ti ting nga ti tao eh. Nating nga tayan ko. Ayan nga rin iti balayon. Ano balayon? Doon iti takil nga daluyon iti yating nga ti tao. Hindi makita ti botelya nga. Nagtatapaw. Nag-interesa kinalak. Sa akin sublikan ka. Tilinaon ng surat. Nagpeso nga ta. You are my destiny. Sana kami karigrasya. Malas mo gabot siyak lang nga nanumuti nakaalaw di botelya. Sabi ko mga siyak. Kaslag mo yung kalata. Kaslag mo yung kanano. Siyak. Nakanunumuak. Among ka di nga na. Uy. Apay nagluluwa ka. Alala. Ada ka din ibagat nga. Pagsangitam. Sorry, grasya. Awang baso mo. Among ka di nga. Namin aduak nga napahay ka na yan. The first love ko, Dadakti College. Hindi nagturpos kami. Saan na kami tinag-asawa? Apay ko nang. Apay. Ada si mangpet nga babae nga masikug iti balay ti boyfriend ko. Nakasikug. May kadua nga lalaki ti biyag ko. Ang kami nga nagkatuluyan. Kapag saan lagay mga sisyak ti babae ti biyak na. Balabaliw nga nasugatan ti posok. Nagsagabak manin. Salasalat sudak ti bagig apay. Anit awan kanyak. Tapos na mapasamak kanyak ti kastoy. Sana ka di ang perfect. Sa bagay nila ang apo Diyos ti perfect. Diya kung kaya't agayat ko na. Dimting di may katlong lalaki di biyag ko. Sigurado aki din. Natulagan ti kasar. E mamum no yat napasama. Ti kumang grum. Ti rumbeng umuno na nga diti simbaan. Ngam siyaktin mo na. Saan ko na uray ti lalaki nga may kasar kanya? Nagsakit. Siya, kasi ti klase, napintasag, di ba? Super. Nga na trabaho, napintas ka trabaho, napintas sa posisyon ko. Saan nga dumteng ti groom, ti kaaldawan, ti kalaysa. Anak-anak na kalapan na kay babayin. Nakasaksakit. Kastala ti biyag, kastala ti gasat, grasya. Mabitla nga. Kinunak man ang name. Napanak ng halat ti nadalus, nga panyo. Mabaling ka din nga siya timang punas kadagit ti luwam. Isa gani, punasak. Sakti mang punas. Nagyamanak. Pasensyahan. Nag-istoryak. Di pa kasalitan, di biyag ko kinayat. Nga nakadadladingit.
sakit. Iso nga, napanunutak ti kasya nga naramid. Ada nang advice kanya. Nangaramid tagsunat. Dili dyan nabasam nin sublim. Inggabil ko tiyo nagtibotelya. Sa kusinilan. Kalpasan na. Intrantak ti nagbiyahe. Naglugan ti barko. Dadan ti tenga ti taaw. Imbatukon ti botelya. Bari nagsubli kanyak ti surat ko na. Kat nagsubli. And you are my destiny. Isagani. Narigat na mapasamak na tagrasya. Tapay. Tamay kari ka ditikas kanyak. Sa may sa, itidandanin oras nga managsasarita ta. Anat marik na itirik nam, itibagim. Nasikat ni kari, api ka dingasahan. May sakamat nga baro, balasangan. Nadanak ti talong nga boyfriend ng virgin akpay. Sana ka may kari. Di mo ulit-ulitin na sang ka may kari. May kari kagabot na sikat ni kari. Katsyak ba't ni kari para ka. Manong name. Ni Gracia, timo nang imigam iti ima. Tas ang kampay nagalamano eh. Kasla kapat gatas manong name iti kudis. Napugutak hindi na nakapudpo daw isuna. Manong name, nagpinarang kami. Kasi labas-basayan na manong name iti naglaon na isurat kada kiti matak, akaspet iti na isurat kada kiti matana. Naman iti isturbo kami edita. Ay, nakaluto ako, nakaidasara kon. Bisa gani. Ay, andi. Abag sunay. Mabisina ko ni. Iti mang angot ko dito eh. Matuntunong ikan kat ganda da keras di tiyan ko. Let's go. Ano nung samti anda. And abay. Nabayagan nga tsak nagkagatang iti pinggan. Amam ta kaming iti igit ti baybay agit. Agkulkul atlat iti pinggan mi. Saan nga plastik. Okay lang. Basta lagi di nadalos, nasabunan, napagit di nga saan. Nagkamit manong nemi. Ni Gracia. Kasla kabisado na nagkamit sa kidisen na tinuno sa naisawsaw. Temas. Dito kilawan, nagimas. Wow, ato pakang ko ha. Oo, maka. Sikan sa amat agbabain. Sikan din to ta, sikat agsangaili. Di ko na naman nga, no agbabain ka no ti baroket agar-aram. Taarman na ko ma. You are my destiny ko na. May ikariak na ta. May ikari ka, gabot na sikat na ikari. Agtulag talay nga na yung bag. Ano pagtulagan ta? Agbasa ka. Kanino naman ka mag-graduate ka ti high school? Agbasa ka ti college. Tulungan ka. Igatangan ka to ti barong cellphone mo. Dito ay ada Facebook na. Okay? Alam no, alis at communication ta. Ken, saan ka agar-araman sa valley? Ururay ka pa nagturpos mo. Dito kalapaw mo, di mo kaya't mambalbaliwan? Kasano? Masemento. Konkreto. Kompleto. Bastahan unit akil ang. Tekal kalingan na. Basta ada salas na, master bedroom, at talong kwarto, at sa guest room, dining room.
Baka na ito nukan kapipintasan nga balay dito eh. Sityo mi. Nugas pagkari ka tamatungpan. Ano ba account mo? Nawan. Mang-open kan to. Dapat nagrasta kat may deposit sa jay. Kasapula makwarta. O na? Balay? Ay, huwag ganyan. Jibang ka di motor mo, di ba? Batit lang. Batit. Kahit mo di tagdakil ng motor. Di ba ka? Numabalin. Hindi, gatang. Ited ko, numanot masapol mo, ited ko. Ang tagtagay na pagkali. Hanggang tagtagay na isa kani. Abay nga ramin din ti kasta. Aggastos ka di dakkel. E kasano no saan nga siya ka talaga ti destiny. Mapaayak man ang kasta. Tapay. Itataddan nagkinawatan na ti puso ta. Mangalakan to pagkati palat sa bali. Inita mo baka nung matayak. Uy, saan mo ipapagat ka? Saan ka matay? Nakapagsurat ka kumapay nga rin natay ka. Kigtutin ka lang. Isa gani, patsik, nga sikatin ni kari para kaniyak. Basta baling ka na pudno. Agas met kinapudno. Nasiyak tagayat na pudno ak. Sabi ko mata sa anak to nga maikalang. Saan ko man? Manong nemi noan niya nagiti ingkari ni Gracia natungpal na. Baro nga cellphone, manong nemi, ag video call kami. Tibalay, manong nemi, isun di kapipintasan, tibalay ko, manipod kalapaw, nagbalin nga konkreto, napintaan. Kasi balay ka no iti taga-abroad, nagaputi abroad. Hambat nga rin nga balay ti Hawaiano. Nadaan ako manong nemi ditakdak kala bangka. Bangka di motor, double engine. Saan ako nagmemesa nga mapa nagkalap manong nemi. Mangala akong tikaduhak. Tamakaadayo kami nga mapa nagpaguyod. Tadakkel nga rin ti bangka di motor ko. Kahit gapo manong nemi, taddan pagkalap ko, pinausar ko latan, kadigit ti padak nga mangalap. Tapos hindi ka sa katagbasa. Hindi pa nagbasag ti first year high school, manong nemi kat katawaan dak. Ay, laklak ka yan! Sa nga bale, basta graduarak. Manong nemi kada talo nga bulan nga may agbakasyon na ni Gracia dito lugar. Kat nung nga agbakasyon, ipashare ko adi bye-bye. Picnic kami. Oh, nagpindes na talaga dito eh. Awang planon dito eh. Planuhan niya. Ako magatang nga daga. Kadagiti na pintas nga beaches. Nagatangan na. Nagatangan sa mesa. Amon tidagdagan to ket digiti madla politiko datakkel nga tattao taking kuko. Kadi oresan da nga daga tinutuluan da. Dagiti na pipintas nga paset dito nga lugar. Puro datakkel a tao taking kuko. Di ako magatangan. Kawanin. Ape, kahit ko kumati, madaan iti bukod nga beach resort. Kasta, sa the rest house. Wow, nagpindas nagbakasyon. Ito nag-asawa ta pagyanantan to. Diyan lugar yun na dito eh. Kahit mo, diyan lugar, may ang kahit ko dito eh. Hindi kaya. Dito ito. Ano nagiti kong daway manong nemi nga agkibin kami, numapang kami manong nemi iti beach resort. Nagpiknik, kibin kami, agkinamatan kami, maarakop ko. Maramanak dagiti bibig na siyempre. No, da makakita kada kami manong nemi. No, siguro ko nada. Oy, kapit gatas. Napugot ka, nakabudpo daw. Adam ito nga kadagiti picture mi manong selfie kami as na Saan tangag bagay? Gracia. Apay.
Nakabutpud ako eh. Barbangis ita. Agpapudaw kanto. Awan, namnama, kastoy klatan. Sa bagay, kayo manggi. Saan ka ba't ka negro? Kayo manggi? Indun ka, no? Nga na. Among latan. Jakayat. Ora niyan doon kay kayatan, no? Makapagkasarta. Manupay na tuhan. Saan lang mamin ano data? Nakarador ka man ti high school. College ka man din, di ba? Bakit ka doon, ha? Ubingak pa, sa bagay, tilangam kita, kasla lang, ang taon at 16. Bula, aman. Sweet 16 ka ba lang, sweetheart? Manong nemisa nga napupuutan ti panaglabas ti panawan. Inasat ganak ni Kasin Cherry. Sen, si Kana, tinasaya ti biyag na Kasin. Kung mga siyakit ni anak pa nakapagturpos. Nakapinpintas ti balay mo. Nagpintas pa pati cellphone mo. Naka-branded pa di kita rumatin Kasin. Tapos lasaan nga mangalap tilangam. Sa halang nga memesan ti bangka di motor mo, ipakpakalap mo. Duan. Inaldaw mo, basta sumalog di kita parakalap mo. Umawat ka madlat at kwarta, di ba? Dakil pa yun di kwarta mi di bangko. Si Kasin na, siya. Siya man na ka talaga. Nasaan ako nga aglukan di barko. Apay namin nasaan ka agbalbaling aglukan. So nga, si Manluluko. Kumusta ni Ipag? Siya, ha? O, na napindas ni Ipag. Napindas ni Gracia, ma. Doot anak min, eh. Kaya tilangan ni, bakit kong nalusyagan, eh. Si Kamot, kat gagangil at anak na. Kat si Kangay, sumapsapulok na rin na pimpintas. Loko ka, Kasin, ang babae. Kat si Kangay, malaksid ka ni Gracia. Imposible nga awan ng kurso na daking nga babae do pang kata sentro. Adua, ngam nagbali na ka na pudno kay ni Gracia. Sana nga mabaling nga masugat man ti puso na. Imagine, talo nga malalaki yan. Di mula nga lalaki nga first love na. Nakasigog tiba sa bali a babae. Di may isa. Adagayan sa bali nga kaya na yun, nasa nga na pudno. Di may katlo. Agasin, schedule, tiba panagkasarda, hanggang nagparang di groom. Ketsi ka nga ta. Baka kamat no, biglang masulisog ka kita at mapututam, no? Saan ko na ipagubos na takasin? Destiny ako nada. Agasam, agtatapaw nga buti. Ijati ng rugyan, tinagamamon mi, nagsagnatan mi, nagsabatan ti dalan mi kinig Gracia de Jesus. Hamo pa naramanan. Dagi di bibig na. Ti barokog na. Ti amin namin na kiti napalakayan. Ito na ka numalpas ti kasarmi. Aging kadimtengen manunemi, di ba nagturpos ko, imatendar siyempre ni Gracia. Tulungan ka, sumarik trabaho. Sana ka umatayo, nung mabaling kuma. Dito yung kabisera at probinsyayo. Kalpasan na. Yawit kanto sa Jibalay. Yaman mo ka di parents ko. Uminamot pa siya na di lugar mi. Amo ka di parents mo, di may panggap ka datan. Amo da. Inistorya ka rin katakwada. Dati botelya na surat na nagtatapaw, di ba? Tao nga napidot mo, unang naalaw mo. Mambutengak. Wala ka buteng mo. Bakit parupa na ito, naganak kang sana ka may kari ka na kayo. Sa may kari ka ga po, nag-graduate ka maten, sweetheart, si Kamet. Ito na nga ron. Ito na bigat. Alpas na graduation mo. Nagpaala ka matin. Ito na bigat. Agrubotag ko yung adamat bukod kong halugan. Susuruan ka ito drive. Iyalang ka ito lisensya.
Gracia. Sagani? Apay? Kaslasalang pala mamati. You're my destiny. Destiny, destiny. Kanta yung mga ron. Nag-travel kami manong naming napang kami ti lugar da 24 hours ti travel mi mano. Nagdakkel di balay da. Negosyan da gayam di kiti parents na manong naming. Negrasya ti brodet kaso kano lang yung sa nanggasawa. Inya mamunak ka kiti naganak kang kuhana. Hey, no sagasta, sagani. Yes, sir. Aping hawakan na ti sir. Barbaring no may kari ka kada kayo. May kari kayo. Gapota si ka, ti talaga, nga may kari para ti anak mi. Kan suso naman ti kari para kan ka. Na-istorya mo't amin ni Gracia, ti may panggap ti amin. Mas siya lang ka ti balasang ko, inuudi pa eh. Nagadot luwa nga nagarubos kang kuha na gapo kinayat. Kadya kayat, nga sa bali man nga panagarubos ti luwa na. Iso nga, sa mga pagsangitin ti anak mi. Gapo ta na, awan sa matin ti luwa nga garubos ka dagi ti luwa na. Uno matana. Salang iso na pagkariyak. Sir, ma'am, no di kita kayo. Sang kundo may bayan iso na. Sang kundo nga pagsangitin. Jak to pulo saktan. Ano nagiging posible pakasaktan na? Sanak tong tumamtalyo ti sa bali. Nga babae. Sapay ko ma. Kada kami ti mangi daw-dawat. Naimbaligyan. Nagbaling ka naragsak. Natalin na ay ti agbaling ang pamilyayo. Manong nemi, dito'y kami lugar, mi manong nemi nga nagkalaysa. Kini Gracia. Isuda, ti partido da manong nemi ti imay, dito lugar. Na-prepare na imbag manong nemi ti amin, simbaan, kastamatan manong nemi, iti maangin panaka, ti reception, mismo iti igit ti baybay manong nemi, ni Uncle Simo, tinangida ulo, kadagiti nagaramit kadagiti sapaw, dagiti lamang saan, nga nakatid tugaw. Nagkakopera rin manong nemi ti tiyempo, kapunta saan nga naangin, doon di kat nainit, nakalilinak ti baybay. Kaslag tatapawa kiti ragsak, manong nemi kaslag pailang mamati. Ngayon today, nagmamadsa kami kani Gracia, sumipsiplot iti panunot kan lagip kumanong nemi datatang kininanan. Ngayon dilayang namin sa nakalman manong nemi nga nagkuyog kami kani Gracia nga napan ng bisita itanamda. Nga nangibagak kadakwada. Nga gasawa akon. Da uncle kani auntie manong nemi iti yapan nagka-guardian ko. So, kada duwak manong name nga nagmadsa. Tawang nga rin nagdaganak kanya. Manong name, nakaragragsak kami ngagpadpada kini Gracia di dayta. Nga aldaw, kalpasan ti seremonya. May kami dito manong name, igit ti baybay, kat nakapimpinas panakurnos na nakadaado nga makaan. Kaduan na manong name kat ikan. Kaya nagiti seafoods. Manong nemi. Kaslasanak pala mamati. Numuna to ba sa dagiti kakabagyak manong nemi. Kang runan dagiti kasadar ko ako na puunay gas-gasat mo ni sagahan. Ti amo mi di kat awad ti kasto kapag balinam gabot. Nasapa ka nga na ulila adema. Po aya, yung paglagid din aya. Tanagsabat ti dalan nyo kini Gracia. Amo damat ti istorya manong name it istorya ni Jerry kadakwada. Di kakabagyan mi manong name. Kaya nagdi makamamu ka na kami. Ti saludsod, kasano nga napasamak ti kasto niya.
Nakasarasarakan ni isa ganit ka nakapimpintas ka nabaknang nga agbalik nga asawa na. Gapo iti botelya ngagtatapaw iti taaw nga ada surat iti uneg na. Kastat nagamamuan da isa gani ka ni Gracia. Ay na, gasat nga talaga ya. Destiny. Manong name saan nga dito'y balay mi? Iti naghanimunan mi. Napang kami ti siyudad, manong name ti 5-star hotel. Sadya kami manong name nga naghanimun kay ni Gracia. O, niya pala ito Ryan, sweetheart. Dito yung tinituding nga oras. Kasaladya ka mo nung kasanong irugi. Isuro ka nung kasaro pamayantap na irugi. Kasano? Umunangin inutom ng katente rawatek. Tinarasay nga rawatek. Narasay kat makikita mo, di ba? Awanin ti tapar, iti barukom ko. Tilayang babatata. Maatake at kasamal na din oras. Grasya. Di mo ipalubos aluwa ko. Kaldawan ti honeymoon ta, maatake ka. Adun nga luwa, tinagarubos kanya gabo kinayat. Diyakon kaya tagluwa. Siyak nga ro tagluwa. Ha? Adagluwa kanya? Nga maitid ken ka. Sumabat. Adamat isabat ko ken ka. Tapos nagkastagat adagbalin nga may tukit iti saklot ko. Come on. Rugyamon. Tapos malpasag ka. Nag-overtime tan. Manong name may sa nga roden tibagimi kinigrasya. Wen. Kaslajak pala mamati ang mamati akon nga talaga ako nadang iso ni Gracia tinekari. Para kanyak manong name tapos kasta ka nagtipon ti puso ken puso ayat kenayat bagi ken bagi. Nagmaymaysan ti bagi mi manong name ket ditoy nga naitukit ti biniti saklot di Gracia. Nagpatpatnag manong name nagmaris rusas dito harabi. Iti oneg dito nga kwarto ti hotel. Namsik ka iti asok ka na rin eh. Anong name nagdana kami dito ay lugar mi timpatakder na iti nga balay manong name sukat ti kalapaw isut nagnaitan mi. When? Nagtransfer iti opisina manong name ket may sang nga syudad ti pagtrabahuan. Iti kabasera ti probinsya mi. Agawid kami manong name iti tunggal malem sagay sa kami iti kotse. Nung kasta nga dumteng tirabi manong name umimita agintriga dagiti mangkalkalap ka dagiti dua nga bangka di motor ko. Ay sagani tata. Uri sa muna sana nga masapul dagiti irintring kami kay panakabagim iti makalapan mi dagiti dua bangka. Masapul ko lat tata bangkak nga ron. Agsusweldo kayo ng padpada sa may sakit. Dakil sakit ti kwarta ni bakit mo. Nga nakadeposit ti bangko. Nga nagbalin nga dyan account mi. Ay, susapo. Baknang kayo. No, daman dagdag kasapulan tata. Nalokay mo ti mami, mang tulong katakwada. Manong nemi. Nadan kami ti talo nga bunga, iti nayat mi kinikrasya. Sakbayan nagpalay kita ni Sona. Intultuloy mi tinagtrabaho manong nemi, kat nukasta nga bakasyon, agkuyog kami kinikrasya, agraman di kita anak mi. Nga mapang kami agpiknik manong nemi ti baybay, agjoyride. Kadakaragraksak kami. Kadawan sa balin manong nemi, nga raramidek, nukasta, nagkararagag. Gusto nga ti mangi daw-dawat nga sabi ko ma. Tawan di kita nakana nga tumteng itibiyak mi. No dikit puro ragsak. No adamang problema, gagangay ko malaeng. No adaman dikit problema, alis to lang ko masolusyonan kan masulbaro. Awang pulos manong nemi, tanyaman, na nagbali nga susik mi iti asawak. Gagangay madlano ko pinasugnod, pinauyo.
Ngem, no masolbar min ti problema, na irot tumanin ti arakop, kanabarbaran tumanin ti ageng. Manong nemi, jak plus malipatan. Daytoy, nga nagbali na paset ti pagkasaritaan ti biyak ko. Isagani nga nasapahan na uli lang kademang nga nakanumnumong agbibiyang agkalkalap. Naandahan manong nemi ti grasya, akas kini grasya. Kailangan sa bali nga raramideg na di agyamyaman kini Apo Diyos, itinted na agasat kanya. Kada kami asang kapamilya. Dito nga ron, manong nemi ti pagkasalita, kadagyaman naglaunay ti anos mo, nga nangibasa, kat sabi ko matad, damat na ibatik nga adal, liwliw agad pagsarbingan ti biyag, kadagiti padag kadimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga ron nagyaman nga pagaya mo, isagani.